Church leaders sa Misamis Oriental nanawagan sa Philippine Army nga hunungon ang pakigbangi tali sa NPA sa Barangay Claveria din gatusan na ka mga residente ang mibakwit tungod sa kahadlok. Si Maris Puyo sa report. Church leaders nanawagan sa mga militar o sa New People's Army nga hunungon na ang panagbangi sa Barangay Claveria, Misamis Oriental nunod sa pagbakwit sa mga residente sa dapit. Gibana-banang gatusan ka mga residente ang nibiya sa ilang mga panimalay sa Sitio Lakbangan, Barangay Minlaluang tungod sa kahadlok nga madamay sa panagbangi ni adtong Lunes. Si Bishop Flexberto Calang sa Iglesia Filipina Independiente nibutyag nga ang pag-rescue sa mga gikidnap sa NPA nga sila si Private First Class Marnel Sinches ug Private First Class Gerald Yorong nakamugna og pamakwit sa mga residente sa lugar. Matud ni Bishop Calang nga ang una untang buhaton sa AFP mao ang leadership imbis nga military operation tungod kay mohatag kini og kadaot sa mga lumulupyo sa maong dapit. Si Bishop Jose Cabantan sa Malaybalay City niawhag sab sa militar ug sa mga rebelde nga mangita og malinaw nga paagi sa pagbuhi sa duha ka mga sundalo. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.